Awa, atong gisaulog ang kapistahan ni San Andres Apostol. Usa sa mga napulog duha ka tinun-an ni Jesus. Maigsuon unsa man ang pagtulunan nga atong makatunan sa kapistahan ni San Andres. Doon na lamay tulo ka importanteng punto ang gusto na akong ipaambit kaninyo. Una, we should strive to bring others closer to God. We should strive to bring others closer to God. Maningkamot kita nga magkabig og mga tao nga maduol ngadto sa Dios. Diya sa mga pagbasa na ilhan nato si San Andres nga tigdala og mga tao ngadto sa Dios. Pananglitan, siya ang nagdala sa iyang igsuon nga si San Pedro ngadto kang Jesus. Siya ang nagpaila-ila sa usa ka pundok sa mga pagano ngadto kang Kristo. Siya usab ang nagdala sa usa ka bata nga may 5 ka pan ug 2 ka isda ngadto kang Jesus. Mga igsuon, sama kang San Andres, mulihok unta kita sa pagkabig og mga tawo, kapamilya ug kahigalaan ngadto sa Ginoo. Nga mamahimo unta kitang instrumento sa Dios nga magkabig og mga tao nga mahiduol ngadto sa Dios. Dili unta kita maoy hinungdan nga mopalayo ang mga tao ngadto sa Dios. Sama ni San Andres, mahimo kitang instrumento nga magkabig og mga tao nga mahiduol ngadto sa Dios. Ikaduha, mga igsuon, we should prioritize God in our life. Diya sa atong ebanghelyo, samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niyang duha ka managsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus mingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Si San Andres, usa ka seasoned fisherman, mao na kini ang iyang trabaho sa dugayng panahon, apan iyang gibiyaan ang tanan ug misunod kang Jesus. Gibiyaan niya ang iyang trabaho apan misunod kang Jesus. Maigsuon, kung kita kaha ang papilion karon between sa atong trabaho o si Jesus, kinsa man ang atong pilion. Kadaghanan siguro kanato mupili sa atong trabaho kaysa kang Jesus. Apan si San Andres, mas gipili niya si Jesus kaysa sa iyang trabaho, mao iyang gibiyaan ang tanan ug misunod kaniya. Sama ni San Andres, dili lang siguro literal nga biyaan nato ang atong trabaho, kundi sama ni San Andres, ato untang hatagan ug dakong prioridad ang Dios sa atong kinabuhi. Gani karon, mga igsuon, gingon ang krisis kuno nato, the reason of our crisis today is because we have taken God for granted. We have taken God for granted. Baliwala na lang sa tao ang Dios karong panahona. Tana, sama ni San Andres, hatagan usab nato ang Dios sa dakong prioridad diha sa atong kinabuhi. Ikatulo, mga igsuon, we should be willing to die for Christ. Andam kitang mutahan sa atong kinabuhi alang sa Dios. Diya sa pagsangyaw ni San Andres sa maayong balita dito sa kanasuran, naangko niya ang korona sa pagkamartir, pinaagi sa paggait kaniya sa ikis nga cross. Siya namatay tungod sa iyang pagsaksi sa iyang pagtuo ngadto sa Dios. Naigsuon, sama ni San Andres, tana willing usab kitang mutahan sa atong kinabuhi diya sa pagsaksi sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Naigsuon, niining maong kapistahan ni San Andres, kita giawhag
una sa tanan nga mahimo kitang instrumento nga magkabig og mga tawo mahiduol ngadto sa Dios. Ikaduha, ato untang hatagan og prioridad ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ug katapusan, andam unta kitang mutahan sa atong kinabuhi sa pagsaksi sa atong pagtuo ngadto sa Dios. San Andres, igampo mo kami. Amen. Palihog manindog. Uban sa panab